Lami asam tulog eh. Tay gwapo dito. Lami gini exercise ay. Okay, init yung panahon no? Oh, bajak no. Matay may buntag mga sayo. Pwede malungguya kay nimong nausa may problema nimo mura man kag na tamakan og sa kalibutan. Tay bay. Murag wala gisug kasubaran ang problema kag panahon na ba. Anong balay ba yun? Hindi man duta din mo balay ba no? Buyag bay, buyag. Ulo lagi mo gabi bay. Ito saan may problema nimo bay? Ano yung problema bay ay? Sawa bay. Sus! Wala ka man yung problema ha. No, wala tinilawag dali. Paglimpyo po. Oy, dahil itis ng bangan. Matay bay Jack no? Lami pa man kag-asawa no? Nya, kanay mong problema, may pay magsumbata karon. Ay ako, sus, ko kondisyon kay kung lawas. Gusto, masayo pa sa buntag. Ganado na kay ko. Sumba, daw kay kinsa may atong instructor. Ay, sus! Problema mga ka instructor. Wa ka gaw na una ka, champion ko sa una sa Sumba sa gawas? Gawas ha? Gawas na siya, gawas. Kuyawa ko nimo bay. Gawas na nasod. 2,000 years later. Mga silingan! It's Sumba time! Yay! Ay, magsumba na tayo! Ay! Sumba na di! Sumba na! A few moments later. Without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. You've come a long way from where we began. So I'll tell you all about it when I see you again. 3 hours later. Aanhin mo naman ang lotion kung lalo mo lang pinapadulas ang puso ko at sa bandang huli, iiwan mo lang pala ako. Akala ko ikaw ay akin. Hagdan ka ba? Bakit? Napiang monggo paghagbong nako si mong kasing-kasing. Diyos ka ba? Bakit? Butak ina mo. Aanhin mo ang kispipata kung sa akin pa lang, sasarapan ka na. Unang araw pa lang minahan. Puwet ka ba? Bakit? Mukha kasing puwet. 1 hour later. Uy, sweet ba sa duha, oy? Sana all. Lagi, nabay-agbay pa. Ninyo nga lagi mo aron mo yan bayan. Jesus, chika. Lami lagi itong pamahaw, no? Lami jud ba sa noodles? Mas lami akong asawa ay, di ba babe? Sana all. Babe, lakas mo man. Sige babe, ano ka? Ipon ko oy. Sige amping. Badi, maligo ko tayo mga asawa badi. Maligo eh. Kada simana ka ito maligo. Ako nakita na ako badi. Kada simana? Uy, simbak ko ng asawahan, ay. Ano ka nagito? Blooming tayo. Wala ko di panudlay. Sakto-sakto yun. O pagi panudlay, nanghambog ka tayong mga asawa nga may panudlay. Dahil pa yato ba? Kato bitaw nanayaw dito ba di? Mga lagmi lagi itong mga bayhanan, no? Bet na ako itong katong nakapulkadats ba? Katong puti kaayo. Bit ni mo? Maubot akong bit. Abi. So duha ta ni ron magtinubulay. Okay ang manggunagod. Mas lami magutong naka-sleeveless nga itom. Asa to ba Kung di? bitaw. Lami kinto oy. Mura man tong baksidor, mura to si Manny Pacquiao. Mura mautoy mo sunod ni Manny Pacquiao no. Pero ba di? Na ako yung kuha ba di? Katong ganda ng speaker ba? Grabe mura yung si Balmon ba di? Tunat sa email ba? Yate. Lagi ba di? Mauta ba kay gnaw nga to? Pero lami siya ba di? Kita ko ay lubot ba di? Nagwig pag yun, murag wakwak. Dali. Imuha ba di? Sa man mga to? Mga to ba di? Asa may umbit ato? Kato akong nakadaster. Asa to ba di? Asa to ba di? Asa tiyo ito nakadaster god?
Allah, Atay, lami makito sa ngatanan. Dili mura siya kuan, tsaka kay naong. Tsaka, Ganahan ko na makulata. Ganahan ko makulata. nakahon gid mo ayaw uy. Ayaw, Ayaw kay mapriso ka ana. makasuhan ta na ba di? Aman magpabaluta. Di na magpabalo. Ang lambi ana nato sa performance. Sakto na ba di? Gusto mo pong tambala tumaron. Ako sikreto. Ubus. Gana kay na. Ah, saan naman ay side effect siguro bay? Wala na side effect. Na. 30 minutes ayha mo magdulog sa imong asawa. Sure ball. Abay Lami. nang dili ko ganahan mo dulog, eh dili lagi kabalo maligo. Lagi ko sa imong sitwasyon. Kani akong gibuhat gitambagan ra pug ani. Kabalo ba ka nawad-an pug gana sa akong pares. Inya kay gusto man kog kuan maestra akong pares kay siyempre gusto po ta makatilaw og lain. Inya kay gusto man ko akong asawa mahimong maestra. Gipatahian ako uniform sa maestra. Usa ka set. Gana na pug ko. Sus matay pila ka adlaw nawala naman pod. Gusto naman pod ko akong asawa. Mahimong nurse. Gipatahian ako nurse. Ah, Oh! Tinuod na. kuyawa gud mo bali. Sure, di na ba di? Mautong ni Gana na dapo dahin ako ang pagkalalaki. Nga kay pila ka adlaw nawala naman pod badi. Motong gipatahian na pod na ako doktor. Perting lamia. Kanan, doktor may lami. Nagiganahan kay ko badi. Pagkahuman ana, patahian ako doktor. Gusto naman po kong model. Kay gusto po ta makatila og pang international nga beauty. Patahian ako og model. Pang model nga outfit. Lunggawn, pagkahuman dito na pertig yung lamia sa akong asawa. ba di? Type ni Tapon ko na ba di? Make-upan po to. kayo. Kaya daw bay, asa naman mo asawa ron? Sus akong asawa. Patay ang animal, gusto man pag siman. Nagpatahi og siman. Yaw may kwarta ikapalit og ikagasto atong uniform sa siman. Kay mahal biya kay ng uniform sa siman. Kaya naman ron. Wala. Gikuyog sa tinuod niya siman. Ay ayon style ni. May pa magpuyo, magundang tag istorya. To mo atong tawhana. But lang ato ba di? Ay, mura mo itong... Buhay ito. Ay, ko ganahin ato ba di? May ayaw man tong tawhana ay. Puro magbuang tong tawanan ng istorya no. Buto ka mo. Kagasto kay patayan yung nurse ug doktor. Kamu Kiganahan lagi daw siya. gasto Para lang- kaya man ay. Para lang mukhaan daw. Basta ko kumuto ato ay tumuto mo raman to yung istorya. Toyo, gusto. Sakto to ba di? Taman lakaw tayo, kapaingnan na itong istorya na rin puros bilot. Gusto. Tatay. Salamat sa kanunayon niyo pagsuporta kanamo. We are the Bangkal TV. Team! Wah! 300 at 300. Katong sa 300 nga kon ba? Dit. Daga. Gigi. 1, 2, 3, action. Masay mo na dali. 1, 2, 3, action. Ay, sabi. Siya. Okay, 1, 2, 3, action. Aanhin mo naman ang lotion. Kung lalo mo lang pinapadulas ang puso ko ay, atay. Kasing-kasing ha. Okay, 1, 2, 3, action. Yawa, oy. Okay, 1, 2, 3, action. Kasweet ba sa relasyon? Sana oil. May agbay pa. Pag minyo na lagi mo. Namoy agbay-agbayan. Alam niya sa panggaon ba no? Alam mo din noodles no? Lami oy, nung Mas lami akong asawa ba di? Kabayo, tumuga na Tinutuon sa mata.